Anak ka, dili na lagi ko, kapoy na kay ba? Kapoy na ko. Istoryahan ra gud nato ni God, madara man ni nato og istorya ba? Dili na lagi ko kay na-expire na. Sa na-expire ba? Akong gugma nimo. Ay, naunsa. Ta expire na, okay? Ah, bahala mo. Bukat-kat ko rin, lukso ko. Hala, lukso. Kay wala ko'y gusto nimo. Ay, gyud ani oy. Bahala na ka diha. Basta ako makigbulag gyud ko nimo. Unsa man gyud dahilan? Nana ko ipuli nimo. Gusto ko cute. Bahala na ka diha. Basta ako makigbulag gyud ko nimo. Bye. Grabe dugayan labing oy. Ingon mga arkila tong sakyanan kay maadto tag mati unya. Mao gay no, dugay kayo. Excited na ba kay ko, lami na kay iligo ba? O gani no, ready na kay kuno kay nag-swimsuit ako daan. Kuwag baso kay mag-inom ta. Naunsa day ka? Sakit ka, pre. Sa sakit gud ba? Aba sa pagkuwag baso kay mag-inom ta. Pre, kuwag baso, pre. Wa oy, kana pa naon nga libre na. Araw. Pre, unsa man day problema nimo? Ano man day magubugta? Itaw, pre. Unsa man gyud ka, pre? Bitaw, pre, isulti na nang hinanakit mo, pre. Isbog, baho ako nimo ay. Ako, pre, sakit kaya akong gibati, pre. Gibiyaan ko, pre. Unsa gibiyaan, pre? Isa may mobiya nimo, pre, nga wa pa ko kadungog na kauyab ka. Na, pre, uy, mahal kaya na ako nga babae, pre. Gipasakitan ako, pre. Anang mga babae, pre, kabalo ka pasakitan ra ta ana. Gani, pre, dapat sweeto ka. Ako pa nimo, pre, mangita kag babae nga tarong. Anang dawat ka pa bisan pag unsa ka? Bisa, pre, unsa magyuday ko, pre, unsa may mali na ako. Ang nakaproblema sa imuha, pre, kana imong mata, pre. Unsa may day nakaproblema sa akong mata, pre. Kita maganin ako nga walo ta kabuok. Unsay walo? Upat ra ta ka buok, pre. Anay nakadiferensya sa imuha, pre? Ako pa nimo, pre, kuhae kog base. Sundog sa kuha. Ang akong nauyab, dawat kung unsa ko. Ang importante ana, pre, kasaligan og dili ka binuangan. Tama gyud ka, pre. Pre, kinsa man din ang bayana, pre? Tara na, Han. Di magpalabi ba? Naunsa man ka, pre? Payam na pud me. Mao man ko to akong uyab, pre.